Big deal gyud ni sa mga Hudiyo ang kining ilang adlaw sa ipapahulay. Ilan ning gitawag og Shabbath, no? Gani dako kay ni ilang preparation sa dili pa ang Sabbath day. Usa ni kay gayon nag-pilgrimage mi didto sa Holy Land. Unya naabot mig usa ka hotel nga adlawng Biyernes. Musod na unta mi ni adtong maong elevator para musaka na mi padung sa among kwarto. O giingnan mi nga, no, dili ninyo ni magamit kay gilimpyuhan na ni para sa Shabbath. Ingon ini ang ka-meticulous sa mga Hudiyo diha sa ilang preparation o diha sa ilang pagtuman sa adlawng ipapahulay. Ug ingon ini karon ang atong nadungog dinhi sa Ebanghelyo nga ang ilang adlawng ipapahulay kinahanglan nga wa gyoy bisan unsa nga manual nga buhaton. Ug mao ni ang ilang nakit-an sa mga Pariseo ngadto sa mga tinun-an ni Jesus nga nangutlo og mga kanabang kwansa trigo unya ilang gibuak ug ilang gikaon. Kanabang murag duna sila gibuhat, no? Something, no? Mao nga nakaingon sila nga nganong nagsupak man mo sa adlawng ipapahulay. Apan karon gitudloan ta ni Jesus. Gisulti ni Jesus ngadto sa mga Hudiyo nga ang adlawng ipapahulay mao ni siya ang adlaw nga atong ihalad ngadto sa Dios. Ug ang Dios maoy magbubuot kung unsay buhaton sa adlawng igpapahulay. Dili ang gihimo nga balaod sa tao, apan ang balaod sa Dios. Ug unsa man ang balaod sa Dios nga karon gipadangat ni Jesus nga dili di ay ang sakripisyo, paghalad og mga mananap maoy importante, apan kaluoy. Ug mao ni ang balaod sa Dios, love and mercy. Ug ipadungog kita karon nga ang gugma sa Dios laom kaayo diha sa ato nga pagsabot. Gani usa ni ini kahigayon nangutana si Jesus sa iyang ngadto sa mga tao, unsa may angay buhaton sa adlawng igpapahulay? Kung dunay tao nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba na siya luwason kay adlawng igpapahulay? Haay may importante ang pagtuman sa adlawng igpapahulay o ang pagluwas sa kinabuhi sa tao? Makaigsuunan, mao di ay ni karon ang mensahe ni Jesus alang kanato. Nga dili sama sa mga Hudiyo nga magsugod sa Biyernes sa hapon ang ilang pagpanuman sa ilang Sabbath day. Ang ato adlawng Domingo. Nga una, nga ang ato di ay pagsimba diha sa adlawng Domingo, mao di ay ni ang atong pagtuman
Sa sugo sa Dios, santusa ang adlawng Domingo ug piyesta iglilihi. Unsa may gipasabot ani? Unaha, pagtuman ang sugo sa Ginoo. Nga ang ato di ang pagsimba, mauni ang atong dakong kalipay ug mauni atong gipaabot sa tibuok semana nga makaatubang ta sa Dios aron pagpasalamat niya sa tanan nga mga grasya nga atong nadawat sa tibuok semana. Wa ni magdili nato nga dili ta makapanlaba, apan unahon nato ang pagsimba. Pero baya karon sa ato nga panahon, muraog daw nasubraan na sabta. Nga duna gani tay bisita sa adlawng Domingo, unahon nato ang atong mga bisita, unya dad-o natong pangaligo ug ipawahi nato ang Ginoo. Ipawahi nato ang pagsimba. Unsa may gihimo nga mga exception nga dili ta makasimba? Kanang dili mahimo sa atong lawas, sama kaha nga gihilantan ta, we are not obliged to come to church. Ingon ana siya. Nga sa ato pa, ayuha sa ang imong kaugalingon. Mauni, no? Ang una nga buhaton, ampingi ang imong kinabuhi. Kaya ang imong kinabuhi, gasa kini sa Dios, ug mauni siya ang imong ikahalad ngadto sa Dios. Ingon niini ang mga nagkalain-lain nga mga panglantaw nato. Nga karon dawa na lang nato gi tan-aw nga makahuluganon ang adlawng Domingo. Alang sa uban, ang adlawng Domingo adlaw sa lingaw-lingaw. Apan, gipahanumduman kita nga ang adlawng Domingo, adlaw alang sa Ginoo. Agi pagtapos aning ato nga pamalandong, nakaila tingali mo aning Bishop Ambo David. Siya man ron ang presidente sa CBCP, Catholic Bishops Conference in the Philippines. Pagsudan niya sa seminaryo, first year high school, nangutana ang ilang rektor, kinsa man ang mga ginikanan dinhi nga apil og organization sa simbahan. Ang tanang mga seminarista gawas ni Ambo David nagpataas sa kamot. Gikataw-an si Ambo David nga ang iyang mga ginikanan wa magpa-involve og any organization or movement diha sa ilang parokya. Pagkahuman gitawag si Ambo David sa rektor, ngano wa man mo apil ang imong mama og any organization? Ningon dayon si Ambo David, si Mama God kanang iya mang pasimbahon, no? Ang mga katabang namo, no? Iyang pasimbahon sa ato pa ang adlawng Domingo para sa ilang mga kining katabang diha sa balay, kinahanglan nga mupahulay, unya kinahanglan nga musimba. Human sila makasimba, isip pamilya. Kay ngano man, kay ang akong mama, maoy magtrabaho sulod sa balay, nga angay untang buhaton sa mga katabang. Unsa may gipasabot dinhi na ang mga katabang dili di ay patrabahoon, angay patrabahoon sa adlawng Domingo
Kay ngano man aron nga dili ito masubli ang nahitabo didto sa Ehipto nga ang mga Hudiyo, ang mga Israelita gihimo nga mga ulipon didto sa Ehipto. Nga sa ato pa di ay ang kining adlang ipapahulay mao di ay ni siya karon ang nindot kaayo nga pagtulunan nga nagtudlo nato nga dili ta mga ulipon nga sustumang pagpaningkamot trabaho bahalag dili makasimba kay nganuman aron taon dunay madawat nga sweldo. Ug kini siya dagway di ay pulong pa ni Ambo David nga gihimo nato ang atong kaugalingon nga ulipon sa mga butang niining kalibutan. Mao nga manghinaot unta ta nga atong ihatag ang atong kinabuhi ngadto sa Dios pagpasalamat ug ang adlawng Domingo maoy dako kayong adlaw diha sa ato nga panagpundok aron pagpasalamat sa Dios sa mga grasya nga iyang gihatag dinhi kanato. Gugma ug kaluoy maoy gipaabot sa Dios. Nga sa ato pa our response sa gugma sa Dios is our love for God. Amen. Manindog paliho.